and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Sorry, pero bata pa day ka. I just thought mas maguwag ka na ako kay magkaugod kay kag eye bags. What? Yes, mas bagay ni sa mga bata na nasama na ako. So, buhay na lang eh. Ikaw ang buhi. Kung dili ka gustong itukmod ta ka. War freak? Call me whatever you like. Pero buhiin na ning blouse nga ako nagustuhan. I like it and should be mine. Hala, kung like ni mo, yours na dayon. Di pwedeng for your eyes only. Kailangan mo tayo sa kung saan pa niyo ka gusto. Di ka mahimo. Well, I don't care. What I like, I get. So let go now, samtang nakapugong pa ko. Wait. Huna-hunaon sa nako, ha? Sorry, it's a no. Shit! Ah! Oh! Got it! Gikalit niyang bira ang blouse. Shit, hiyag yun nakuha. Shit! Hoy! Ang bina! Ang bina ba? Ayaw pagdagan! Animal! Dali siya paingon sa counter. Leching babayhana. Karoon ka lang. Hoy, nahimong babae kanina. Galit akong gibira ang blouse kung gitakan pa yun sa counter. Niya, wala na ako kapayri. Andon ako sa... Give it to me. Hala, wa pa ka get over it? Yata nga yung mo? I told you. I get what I want. Not this time. Bawi na lang sa next life, okay? Fine. I will double the price. Still, it's a no. Bye. Oh. Nira ko sundo. Shit! Hi! Madeline. Huh? Am I surprised? May lain kang nabiktima? Wait, kinsa na biktima ni Kuya? Ha? Ay, nabiktima ang iyang bulsa. What? Kuya? Just like how you call me ate? Pa-inosente. Dili ba Kuya man ang mo itawag sa imong maguwa nga laki? So, asa makadapit na ma-offended to? Kay giati ta ka, unya dili ta ka igsuon? Pero mabuwang man ka na kong edad, so why be offended? Hoy, last na lang ka ha? Hey, Elena. O, sa yung magibuhat, ha? Nambutam, nasuko na siya kay ako nakakuha sa parehas na mong nagustuhan na blouse. Ayin. Daraw. Amri. Hoy, kuya! Saan na ni mo? Here. Kuya! Ano gihatag ba ni mo niya? She's my friend. Og imo ko igsuon. Blood is thicker than water. Ang bina... Sorry, ha? Sorry lang kini ana sa akong mga kamot. I told you. I get what I want. Bye. Thanks for this. Kuya tag-awa. Bibiya na siya. Nia. Amalito bisan unsay mo ganahan. Pauli na itong mga blouse. Og, Pauli nag-imo, ha? Pauli nag-imo niya. Don't wait for me. Gihatag niya na ako yung credit card. Sa ko konta ko, pero... Sige na lang. Makapalit kog mas daghan o mas nindot pa itong maong blouse. O kay imo kung gikuhaan ko ya, mag-shopping spree ko. Ta. Sige, unang hapa na imong giingon na imong girlfriend. Di ko ganahan na bayhana. Pero ganahan pa sa credit card nga niya sa kong kamot. Karon, so, okay na. Solve na. Madi, Stop following me, Harold. Nag-thank you na ko. Which is so unusual of me to say so. dinner. No. Come on. Sa'yo pa.
O sabi mo gidarian. Nagilusara ka lang din karon. Might as well enjoy. Oh, ma-enjoy ko nga kauban ka? Try me. Fine. 30 minutes. Kung mabore ko, mubiya ko without saying anything. Deal. In fairness, ganahan ko yung restaurant kay mong gidadaan ako. Nagkapuntos na ba ko? Hmm, Okay, gyapon mausab, Madeline. I know. Guwapa lang gihapon ko. Nadungagan pa manggana. Only kung wa ka pa mag-eyebags. Oh, shit. Is it really visible? Pero dili makakibra sa imong ka-attractive. Oh my gosh. Marag ba ginalan ko pila ka cold cream para mawani? Let's get oy. Kamay no sa gitan aon sinaw nga may eye bags. Magkuha mo lang ka na. Kung pipila ka adlaw kang wa magkato. Why? Why what? Yanong wa ka magkato. Imposibleng problema sa kwarta, di ba? Imposible kayo. Then tell me, is it Caesar? What if it's Cesar? Ang sa imong mahimo. Well, kung katog ang imong problema, definitely mo ko'y mahimo bahin ana kung mauban ka na ko. Kaya labing siguro, thank you ka pakatulgon tibo gabi. Pero, akasiguro ko, knock-out ka sa musunod nga adlaw sa kakaboy. Meaning, malimot ka ni Cesar the whole night and then the day after that. How about that for an offer? Sounds tempting. Madeline, nganong mibarog ka? Because it's a no. 30 minutes na and you bore me. So bye, Harold. Shit. Buot ipasabot nga boring ko. Shit. Magbayad kas pagpakyas ni mo na ako karong gabi una, Madeline. Gusto ko dawatan ang imong tanyag nga makauban ka the whole night, Harold. But no, kinalampugnan ko ang akong kagalingon. Igod ang makausa kay gayon nga nag-cheat ko kan Cesar uban nimo. I have to prove to myself nga faithful ko sa among relasyon ni Cesar. Bisan pa man kun... shit. Nahinumdum na sab ko nga may kauban siyang laing babae karon. Oh, shit! Leche! Di mawasa ko muna ako nang gisulti ni Cesar kaganiha dito sa busay. Uwahi ko na masayri nga mahal ko di siya. Tinuod kang iyang kiingon. Mahal ko niya. Gimahal ko niya. My God. Gisamok na sab nimo nga kung huna-huna o kasing-kasing, Cesar. Nga na bang ingon man gihapon ni ining imong ipikto na ako. Dili ko mahimong mutuo sa tanang po nga magawa sa imong baba. Pakakon ka. Og ka na ang hinungdan nga nahug ko nimo. Kipakakon ka. Dili tinuod nga mahal ko nimo. Ang tinuod, mao nga gigamit ra ko nimo. Og maorasab ka na gihapon ang imong gibuhat karon. Wa kay laing giapas kun ang akong lawas. Og dili tinuod nga may pagbati ka nako. Oh. Hello, Harold. Kumusta na? Unsay gusto nimong mapati nga tabak? Nga nakuha na nimo ang iyang pagbati. Jane, ayaw kalimot. Kabaw ka ng imong tuyo sa pagpakig-uban ni Cesar karon. Nga makuha ang iyang pagbati. Aron sa ingon, makabahos ka na sa iyang gibuhat nimo o sa imong anak o apuhan. Hinumdumi ang imong gidangatan o nilulo nimo, Jane. Mao ka na isud sa imong nahuna.
nagkasabot ka ba? Yes, Harold. Gipasakitan ka niya. Gigamit ka. Giilog ang inyong yuta. O gipatay ang imong apuhan. Ayaw kalimot, Jane. Ayaw kalimot. Gamay na lang, Jane. Ug maangko na nimo ang hustisya nga imong gipangita alang nila. Angay lang na magbayad ang kriminal. Cesar? Abi ko ba, why bisan unsa nga means of communication? May cellphone ka man lagi. Come on. Exclusive kini nga gamit din sa maong isla. Alang sa kung mga sakop nga nag-maintain din. I am just giving him instructions sa iyang buhaton. Humanta magkabiyaon niya din sa isla. Why? Nagduda ka? Wa, Kanang tinuod. Do I make you doubt? wa lagi. Sorry. Nakurat lang ko nga nakakita nimo nga may gikuptan kang cellphone. Pero tuho ko, wa sa kong hunahuna ang pagduda. Di sab ko gusto magduda ka sa kung gipati alang nimo, Happy. Kay mutuo ka man o dili. Ikaw pa lang ang lalaki nga mipapati na kog sama ni ini. Jane, I love you, Happy. Jane. Di na ko gusto mawa ka pa na ako, Happy. Sa man nga ilukon ta ka sa nanag-iyan nimo karon. Pero buhaton ko ka na. Aron magpabilin ka uban ako. Jane. Marry me, Cesar. Jane, miluhod ka. Di na ko makapaabot ng ikaw pa mismo matanyag na ko ni ini. I want to spend a lifetime with you, Happy. So will you marry me?